Basta naa gani mga ingana nga mga Gipahimangnuan karon sa direktor sa Cebu City Police Office CCPO nga si Police Colonel Ireneo Dalugdog ang publiko nga di gyud motuo kung adunay mo kontak kanila nga mga magpailang siya diha sa cellphone o baka sa social media. Kinihuman iyang nasayran kagahapong adlaw nga aduna untay misuway o gamit sa iyang pangalan nga namarayig nga magpa-deliver og pipila ka sako sa bugas. Ang iyang kaila mo gisuwayan og kontak niini. Apa nagduda gumikan kay nagtinagalog ang nagpakaron ingnon siya. Hinungdan nga misumbong kaniya. Pagpasabot ni Dalugdog nga wala sa iyang kinaiya ang moduol og laing tawo o baka mga amigo o kaila aron mangayo og pabor. Kuno galing adunay madawat niini ang si bisan kinsa, hilabi na ang iyang mga kaila. Mas maing motawag kini direkta kaniya aron makasiguro. Mas may usab nga kuno galing ilang sakyan ang nagpailang scammer. Makig-alayon dayon sa kapulisan aron himamaton kini o ipaubos sa entrapment operation. Giangkon ni Dalugdog nga bisag kinsa ang mahimo na karong gamiton sa mga bot mong pahimulos sa higayon o mang scam hinungdan nga ngayon gyud nga magmatngon kalabot niini. actually sa mga previous na kuan pa bulan napoy mga ingana gihapon gamito na nga akong pangalan pero akong ipahibulo sa mga katawhan nga wala jud koy kanang gikuan gina authorize or wala koy kanang mga kanang akong ginsugo nga mangayo o unsa ba diha basta naa gani mga ingana nga mga statement or unsay mga ipaabot nila sa mga katawhan nga kanang mangayo mamaray ug unsa pa nga kanang dili maayo tawagi lang ko ninyo ug namo yung contact number sa mua naman may hotline numbers para diha dayon kung pwede basig ma-convince pa ninyo na magpakita para atong dakpon ug kinsan man ang tao nga scammer. Buot man tuod unta ni Dalugdog nga masakpan ang nagamit sa iyang pangalan. Apan giangko niini nga lisod kini sa pagkaron. Kini gumikan kay prepaid SIM card ang gamit sa maong nagpakaron ingnon siya. Mo kini sumala pa ang kamahinungdanon nganong angayan nagyud nga ipatuman ang SIM card registration law sa nasod nga gi-extend ang pagpatuman sa mong balaod inig kahumana sa Hulyo 25. Dako ang pagduda ni Dalugdog nga posibleng mga naglagot kaniya o naligsan sa iyang trabaho ang nagbuhat sa paggamit sa iyang pangalan sa daotang paagi aron madaot siya. Di punta makaingog grupo no kay lahi-lahi og kuan lahi-lahi pug kanang ilahang target na mahimong biktima. Ang kuan na pareha atong isa na mo kakauban na hack ang iyang Facebook account ug unsay imong tuno dito sa kanang mag-text ka unsay mo kanang expression nimo dito mo to iyang gayahon na imo ingon lang na oy pre basig kuan ug halimbawa ikaw kumpare ka pre padali sa ko diri og 5,000 or 8,000 kay nako diri sa gawas di ko ka lugar mo adto og bangko yung katutawong mga amigo magpadala dito so luya. So sa mga katawan ay gyud mo og kuan ay gyud mo pailan. Nasayran nga doon na sa mga modos karon nga magpakaroon inong pulis nga ariglohon ang usa ka tawo sa ilang pending warrant of arrest butang nga di gyud binuhatan sa atong kapulisan. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.